So, may hapon tayo. Ako dahil si Pastor Herman, no, taga Barangay Miranda. So, ako po ning gina-record tayo kay atong i-take advantage ng social media kay pwede na to ma-reach out ang mga naa sa Manila nga lagyong dapit nga bisan wala ta ni adto dito. So, pinaagi sa social media maka-share ta sa goodness ni Lord. Ilang possible makita. No, kay gusto sa Ginoo nga ang tanan yun maluwas, ang tanan yun makadawat kaniya. So pinaagi ni ini nga sa pag-share sa pulong sa Ginoo, naagyoy clarity ana ay pag-ila, no, mailhan nato si Jesus sa iyang mga pulong, pinaagi siyang pulong. So taga Barangay Miranda ang anaa diha sa Barangay Miranda ang ato ang church, pero ang labaw sa tanan ang ma-share gyud ang kamaayo ni Jesus, no. So na ako'y basahon nga pulong tay even sa Romans chapter 3:23, sa Roma 3:23, kay ang tanan nakasala, for all have sinned and come short of the glory of God, no. Ang tanan gyud, kita, ikaw, ang tanan tao sa kalibutan nakasala, no. So but naay paglaom ug naay gitagaan ka nagsolusyon sa Ginoo, no. Even sa Roma 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So ang katubagan is anak kang Jesus ug dito nahitabo sa cross. Mao na nganong gipatay si Jesus, nganong gi-crucify si Jesus. Dili lang gi-crucify si Jesus pero namatay gyud, no. Grabe ang iyang pag-antos, grabe ang iyang klase nga naamguhan nga punishment. Kay ngano man, kay naay divine exchange. Kita mao ang nakasala, kita ang naggusto sa sala, kita ang naglakaw sa sala, nahilayo kita sa Ginoo ug naglakaw kita diha sa kasalanan, pero naay paglaom kay ang katubagan ug kapasayloan anaa kan Jesus. So kita ang nakasala pero dili kita ang gilatos. Si Jesus nga maoy walay sala pero siya ang gilatos. Kay ngano man inana ta niya kahigugma. Kay ikaw ug ako nakabuhat og sala, unya tungod gipas-an ni Jesus ang atong sala, gi-carry kana ni Jesus sa iyang kinabuhi or sa iyang lawas, sa iyang soul dito sa cross. Nahitabo kana dito sa cross kay aron ikaw ug ako karon mapasaylo ug makabaton ug kinabuhing dayon pinaagi sa atong pagtuo diha kaniya sa iyang gibuhat dito sa cross. Pero iyahang giantos ang tanan, ang kasakit, ang kaulaw, giluwa-luwaan, siya maoy gibutangag tunok ang iyang ulo, gikurunahan og tunok ang iyang ulo, gilaparo, gisagpa, gisumbag, gilatos, no. Siya tanan ang nagantos ug halos dili na mailhan nga tawo pa siya, aron ikaw karon is mahimong anak sa Dios sa dihang imong tuhuan ug dawaton si Jesus sa imong kinabuhi. Inana ka kapalangga, inana kita kapalangga ni Jesus aron ikaw ug ako or tanan tao maluwas pinaagi kan Jesus Christ. Dito na tanan nahitabo sa cross. So kung mahanaw ka tay, mutana ko tay kung okay lang, mahanaw ka ning kalibutan, asa kaya ka paingon tay sa imong tan-aw. Hindi mo siya buhatan mo. Hindi siya buhatan mo. Pakasaka ka. Ito lang. Ito lang. Pero no yun. Pero sa imong tan-aw, sa imong kaugalingon, manikamot man ka. Dili ka makasala. Ang tanang mga palmang no sige mo. Mugin tumano. Ang tanang yung sugo. Di ka makatuman na igura sa istorya. Wala ang gapon. Pero naay good news tayo. Naay maayong balita. Ang maayong balita is that di man gud nato kaya tumanon ang tanan nga unsay gisugo sa Ginoo. Mao na si Jesus ang nagtuman. Mao na nga ato rang dawaton ang unsay gihuman o gitiwas ni Jesus aron ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. So karon paunsa man maglakaw ang tawo nga pagkamatarong, dawato niya ang libreng gasa nga pagkamatarong nga which is si Jesus Christ. Sa dihang atong dawaton si Jesus Christ nga mao ang matarong aron kita makalakaw og matarong.
Si Jesus may nag-fulfill sa balaod. Iya mang gituman tanan balaod sa Ginoo para ato na lang dawaton ang unsay gitiwas o gibuhat ni Jesus. Di man nato kaya tiwason, di man nato kaya tumanon ang balaod. Gingon sa Bible, kung naa kay usa nga dili matuman, sad-an ta sa tanan. Pero ang good news, si Jesus ang nag-antos ug naghuman tanan ni ana. Aron imo lang libreng dawaton si Jesus. Ang atong kinahanglan karon is dawaton si Jesus sa atong kasing-kasing. Unya kung atong madawatan si Jesus sa atong kasing-kasing, karon nga naa kanay bagong kinabuhi, naa kanay paglaom diha pinaagi kan Jesus. So kung mahanaw ka man niining kalibutan na o mahanaw man ang tao niining kalibutan na ana ay paglaom nga ang tao mapaingon gyud sa presensya sa Ginoo kay tungod iyang gidawat si Jesus. Dawaton yun. Karon tay, iliti ka pag-ampo tay. Himo bang dawaton si Jesus imong kinabuhi tay? Sa mga pa, di dawas na pa. Karoon mo naman sa pagtuog yapon. Ito lang din na siya. Huwag na yung hangkon. Pero kung iliti ka in prayer karon tay, okay ra nimo mag-ampo tatay. Sa ako agad. Natural yun. Dapat yun na ito ang Ginoo. Kada ka makasasa mo dito ang tanan. Yes, tanan Pero gyud. mula mga manikamot nga sa mga kuan sa Ginoo nga yung mga pulong nga ito, mga supak siya. Sundong ito. Hindi ka kasunod. Awaan niya po. Hindi ka maluwas. Hindi man mo nga, hindi ka gidawat na nimo. Gidawat na nimo ang Ginoo. Pero, wa nimo buhata ang iyang kuan. Wa lang gyapon na. Hindi gyapon ka mahilangit. Basta ka. Hindi mo dawat ang kanang mga, ang iyang sugo niya. Basta na tumanon na nimo. Pero, sa mga lagi, hindi ka daw. Hindi ka kahimo. Hindi mo buhaton. Igo na ka sa istorya. Walang gyapon. Hindi gyapon lang siya. Mo gid tungod kay gidawat na to si Jesus Christ mo na mubunga kita. Gawat nimo ibo gito tumano ni ang tanang sugo. Yes, mubunga na siya sa pagsunod. Kay ngano man, kay ato mang nadawatan si Jesus unya tungod kay naatay suod nga relasyon kay Jesus. Ganahan na kita maglakaw kay kita na ilatan niya nga siya mao ang atong manluluwas. So ang atong masabtan og ato ang giingon sa pulong sa Ginoo, bunga kana ang paglakaw nato nga masundanon or obedient na ta kay Jesus. Kay tungod ato siyang gidawat. No? Naluwas kita mao nang makasunod ta kan Jesus. Giluwas ta niya, gipasaylo ta niya mao nang makalakaw ta nga malipayon, madasigon og gawasnon kay siya may nagtanggal nato diha sa kangitngit, siya may maong kahayag mao nang makalakaw ta sa kahayag. So mao nang makatuman ta niya kay siya ang nagpasaylo ug siya ang mao'y nagtuman una dito sa krus. Mao itong yun sa Bible, makahigugma kita sa Dios kay siya ang unang nihigugma kanato. So mubunga gyud na. Mubunga gyud na ang atong nadawatan kay Jesus. Mubunga gyud na. Mao na sa una nga masukanon ta, masupilon, mao nang tungod kay gipasaylo ta ni Jesus ug nabati nato ang iyang kamaayo. Mao na nga naay kausaban sa atong kinabuhi, makalakaw ta og kanang makalakaw ta nga ana ay grasya sa Dios. Good news gyud tayo no. Mao Ginoo. Wow. Ato ginang sundong to yang tanan. Sa iyang mga sugo, supak siya. Say nga nimo tay. Berilio. Wow. Salamat kasi mong panahon pagpaminaw tayo no. Na ako'y mga pipilapod ka tao na istorya. Wala gyud tay lain nga tumong kundi i-share gyud ang kamay ni Jesus. Siya mumaya itong ijangpan. Wow. Amen. Siya gyud dalang panan, siya gyud atong gituhuan. Kay wa kay pagtuo sa Ginoo na. Lang. Wow. So, mag-ampo ta tay. No, atong idungo atong ulo, magpray ta kadali. Pasalamat nanta sa Ginoo.
You say, Jesus Christ, salamat sa imong kamaayo, salamat sa imong gugma, salamat Lord sa imong kamatayon dito sa cross, kay mao kanay nagpasaylo ug naghinlo sa among mga sala. Salamat Lord nga wa ka nagpahabilin nga patay, kundi nabanhaw ka sa ikatulong adlaw ug buhi ka karon o Dios. Salamat o Dios sa panahon nga gihatag ni Tatay sa pagpaminaw sa pulong. Padayon ka Lord, magagiya og hatag og kusog kaniya. Ug Lord, mutubo pa siya diha sa iyang nadawatan nga kaluwasan diha kanimo o Dios. Ug Lord, ikaw ang maghatag og kalipay sa iyang kinabuhi. Ug Lord, sa tanan nga among nabuhat nga sala sa kinabuhi, Lord, pasayloa kami. Ug amo kang dawaton karon, ug amo kang gituhuan sa mong kasing-kasing nga ikaw lamang among dalangpanan. In Jesus name, Amen. So tay, salamat sa